Mabungahong hapon mga igsoon. Mag-live ta. Kumusta mo diha? Start na ta. So ako sang i-share igsoon ang live na to. Medyo nadugay-dugay kay ning tabang kung hakot-hakot ba, no? Ato akong gi-post ganina, naghakot mi og tambak para sa atong pulpit dire. Pulpit to among gi-elevate ba para medyo habog-habog bitaw. So ning tabang ko. So karon ning pahulay ko nya mag-live ta. Karon taon mulakaw na sad ko magkuha sa ato akong anak. Apahan gi siguro na ko na igsoon. Kay basin dili ko ka lugar unya. Okay? So share na ta igsoon, share na. Pwede na mo mag-mention sa inyong mga friends and loved ones. Pwede na mo mag-type at followers at highlights. Atong ipakatag ang pulong sa Ginoo. Dili ta mapulaan ani mga igsoon. Mao ni pinaka nindot nga addiction. Kung dili ta mo-absent sa pamahaw paniadto panihapon kay hadlok ta magutman. How much more igsoon kani ato ang kalag ato ning pakanon. Amen. Dapat dili ta mapulaan sa pagpamalandong pamati sa pulong sa Ginoo. Amen. Paras kay mayaan sa Ginoo, paras atong kaayuhan sad. Shout out 53 viewers. So done sharing. Kumusta mga higala, mga igsoon, kapatid, kapamilya? Shout out tanang mga OFW nga nagtanaw karon, mga seaman, tanan-tanan, mga kapulisan, mga naa sa Philippine Army, mga piniriso, shout out tanan, mga brad nako. Long live ta karon ay brad, uban sa grasya sa Ginoo. Siya skiptron in arms, tanan nga nagtanaw karon, maayong hapon, mabungahong haponon natong tanan. Salamat sa pangapulong sa Ginoo, Pastor from Pablio, brother Pablio, sa manay. Dongting. Thank you, Ikson. Thank you. Shout out day ko sa ako sa mama ni Sister Michelle Ramil Jamil Rinopal Almunicar. Shout out si Nanay or Mama Jesusa Hamil Rinopal ug igagaw nako nga si Gilbert Padillo. Shout out mo, okay? Kumusta mo dia? Gikan ni Sister Michelle from Sagbayan, nasa yung tindahan siguro. Og shout out sa Guardia sa Palawan. Og sa tanang mga mekaniko diha sa Elmer Shop, okay? Hi Pastor, salamat kanunay jud. Kanunay jud mugaan ang akong loob basta makapaminaw sa imo. OFW from Kuwait. So, Sister, thank you so much for your time, no? Shout out Sister Janet from Kuwait. Okay? Daghan kayo. Sinsya na mo, di na ko mabasa. From Davao City, Mary Jane Timan Minyosa. Mayang hapon, Pastor, from Ims Piril. Gajuti ko, Pastor. Relski Tuanda Clemenia. God bless, brother. God bless. Watching from Katil, Davao Oriental. Please, Pastor, appeal o gampo ako mama Yolanda Asnar Amora. I-message ko ani sister para malugaran gyud ako sa akong prayer gyud. Okay, i-appeal pag gampo to nagpa-pre-request dire palihog sa kuan igsoon sa inbox kay mas kuan ako. Galanog-lanog imong tingog diri sa shop. Wow. Thank you, Brad Relski. Sini Tuwanda Clemenia. Okay. Okay, Ikson, dili ta magdugay. Brad Longlip, pa-shout out may mga taga Davao. So, shout out ako tanang taga Davao nga mga brad nako. Skiptron, okay? Longlip ta kanuna dia uban sa grasya sa Ginoo from Rian, Brad Rian, sister day, de la Hosta. Sakto ba ko? Okay. Longlip ta diyang tanan, no? Uban sa grasya sa Ginoo. Okay. Alright, so Iksoon actually karong alas 4 pa noon, mga alas 4 kapin. Magkuha ako sa akong anak. Mao na nga dili kay ta magpalabi og shout out, no?
Shout out Pastor watching from Dampil, Lagunglong, Misamis Oriental. Brother Ibrahim Wayan Ibanez. Okay. From Davao again, maayong hapon Pastor from Ini Billa or Belia. Maayong hapon Pastor, nakatanaw ko habang gahulat o pasahero Pastor. Driver. Brother Randy Argente, ang proteksyon sa Ginoo manaa kaninong brad, God bless. So, shout out ako manghod nga nas Cagayan karon nga nagsige daw siya balik-balik og replay sa Lakers o Clippers ganina kay di siya katuo nga ning daog pagyud. George, shout out diha no? Okay, shout out amping kanunay diha. Okay, so let's pray. Okay? Magampo tayo igsoon kay man naman tag shout out. Anyway, salamat sa atong mga subscribers, sa atong mga star senders unsa man diha kanang mga kanunay nga nagtan-aw ba mga avid viewers, and of course ako ang shout out ang 81,000 plus followers sa Mabungahong Kristohanon. So, mo na igsoon ako na mong gi-remind no before we proceed nga pwede ninyo idalhon ninyong mga higala ni nga page igsoon, ma-bless lagi na sila, sure ko. Why? Kay naay daghang nagtestimony nga nag-chat na ko ning ingon sila, Pastor, nagpasalamat ko sa kong igagaw kay gidala ko ni nga page. Pastor, nagpasalamat ko sa kong uyab kay gidala ko ani. Wala ko kadungog nimo kung wala ko gidala nila diri. No, so mao na igsoon, I want to encourage everyone to mention your friends and loved ones in the comment section nga i-invite lang sila even to follow our page. Ato aning tanan igsoon. Amen. So magpray nita. Hallelujah. Father in heaven, again, we come into your presence with a humble heart. Nagpaubos kami sa imong tubangan, isip pag-ila, pagtahod sa imong pagkabalaan, pagkahalangdon, pagka-Diyos. Dili ka basta-basta nga Diyos nga mong gilagaran, balaan ka kaayo, Ginoo. So Lord God, this afternoon, before we meditate, before we listen to your word, limpyuhi sa among matag kasing-kasing, Ginoo. Hinlui mi, himoming angayan, himoming takus, mamati sa imong pulong. Himoming takus, maghisgot o mamalandong nimo. Og samtang magapadayon kami Ginoo, tagai mi kasing-kasing mapainubsanon, kasing-kasing madinawaton, kasing-kasing anda magpakorek. Labaw sa tanan kasing-kasing nga willing musunod nimo. And then Lord, I pray peace of mind as always. Kalinaw sa unahuna Ginoo unya tagai mi kaalam nga langit no daron amo yung masabdan, among matugkad imong balaang pulong ining kapunon. And Lord God, this time I pray to all of the viewers right now, Lord God. Kutob sa maabta ni ini, bisan asang dapita maabot ni nga live nga video Ginoo. Ipabati imong hikap, ipabati imong presensya, imong gahom sa tanang magtanaw karon in Jesus name. Let the power of your Holy Spirit Ginoo mo manifest sa matag nagtanaw karon in Jesus name. Panalangini among pagabuhaton karon Lord God. We invite your presence nga mo patunga, mo pataliwala ka. Tungod kay ikaw lamang among giisa aning taknaa Ginoo. Walay relihiyon, simbahan, sekta, grupo, pundok, pastor, tao, even kani nga page, dili ni maisa. Ikaw lamang, the name above all names, Jesus Christ. So Lord, again, panalangini tanang nagtanaw karon Ginoo. Mamuhat ka sa ilang kinabuhi. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. This is our prayer in Jesus name. Amen. So this time we have 140 viewers, 145, okay? Kumusta ang yung unsa maron Hoybes, Thursday. Kumusta igsoon? Ako nagaampo kanunay kamong tanan naa sa maayong kahimtang naay solusyon yung mga problema, maayong panglawas ug labaw sa tanan dool uhaw sa Ginoo. Mayong hapon, Pastor from Maribek Castellano gikan sa Dumaguete. Okay. Shout out, igsoon. Thank you, Sister Maribik or Ma'am Maribik Castellano from Dumaguete. Thanks for watching. Okay? So, ang atong topic karon igsoon, this afternoon, ako na ning na-share ning verse. Pero I believe, usahay, masugatan na to ning verse, lain-lain og revelation. Amen? Lain-lain og revelation si Lord. So, ako ni siyang ibalik kani nga teksto pero lain na pod og pagpasabot, lain na pod og meaning. It's all about kana bitawng kay bawo na kas kamatuoran. Unya imo jong gituyuan nga mosupak sa Ginoo. Kay balo na kag unsay angayng buhaton or unsay mas maayong buhaton pero ning tipas ka sa plano sa Ginoo. Unsay dangatan nimo? Mao natong isgutan karon.
Shout out Pastor Tagapunta Antiago Talisayan Misamis Oriental ko. Sister Lizelle Bacot. Anyway, sorry dahil sa mga nag-message na ko ng uban nga nag-message na ko igsoon sa inbox tungod sa kadaghan. Wala na nako na ato og open. Okay? Mo na pasensya na mga igsoon pero naningkamot ko tagaan akong time kay sa tinuod igsoon busy ba ko dili lang sa pag-live, pag-share sa word ni Lord niya. Nabi po ko yung responsibilidad diri. Di ba na po ko yung asawa na ko yung anak. Nya naay nagtrabaho sa church na to diri so ding apil-apil sad ko ba. Sine, mayong adlaw nimo Kosa. Wow, pa shout out from Banelan. Kuya ba kay ngano? Paksit ang buang. God bless Brad, God bless Badoy, long live tari no. Uban sa grasya sa inyo ka Kosa. Sa pagyod. Pastor, magbantay ko pirmi sa imong tulumanon. I-pray akong pamilya. Okay, Marlene Istorba. Thank you sister. Sige ato nang i-apil. Bi atong isuwat bi Marlene Istorba. Imong family, okay, why problema, perminti ta bakante basta ampo. Ato ning appeal sa atong during my personal prayer. Okay? Okay. So, let's proceed kay napakoy lakaw niya. So, ang atong teksto kana makita sa Jonas. Siguro ang uban memoryado ni pero naalang ko'y gusto ipaabot sa matag usa. Jonas kapitulo 1 versikulo 1 hangtod sa paubos. Kung basahon Nixon. Okay? Usa ka adlaw ni ana ang Ginoo mingingon kang Jonas nga anak ni Amitay. Lakaw ngadto sa dakong syudad sa Ninive ug badlunga ang katawhan didto kay nasayran ko nga hilabihan sila kadautan. Apan inay moadto si Jonas sa Ninive mipadulong hinon siya sa Tarsis. Miadto siya sa Joppa ug didto may barko nga paingon sa Tarsis, mibayad siya sa iyang plite ug misakay siya aron mahilayo sa Ginoo. Apan ang Ginoo nagpadala og unos kusog kini kaayo nga tungod niini namiligro nga maguba ang barko. Nalisang ang tanang tripulante ug ang tagsa kanila nagpakitabang sa iyang Dios. Ug aron dili kaayo mamiligro ang barko, ilang gipangtambog ang mga karga o sa dagat ang mga karga. Apan si Jonas nahinanok dito sa usa ka suok sa ilalom sa barko. Ang Dios magapanalangin sa iyahang balaang pulong. So mga igsoon, again ang atuang hisgutan ang atong tema or topic karon igsoon is about kana bitang Kristohano na ta, kabalo na ta sa kamatuoran, okay? Kabalo na ka og unsay gipabuhat ni Lord nimo, apaning supak ka, apaning tipas ka, kamao na ka og unsay maayo, ug unsay daotan, apan gipili nimo ang daotan, unsay may tabo nimo mao ni. So akong ato nadungog ganina ang story ni Jonas igsoon usa ka adlaw si Jonas ay ako lang ning i-summary igsoon kay kabalo naman ko ani. Pero nalang ko'y gusto nga punto nga gusto na to may bawaan kay why? Kaya akong nabantayan igsoon nga nay ubang mga Kristohanon karon, ubang mga tao nga ning question sila sa ilang kahimtang. Ning question sila sa ilang mga sitwasyon, ning question sila sa mga panghitabo silang kinabuhi. Lord, ngano man ning nahitabo man ni nako, ngano pero nakalimot sila nga before na siya nahitabo, naday sila gihimo nga bisag kabalo na sila nga di maayo gihimo nila. So ang nahitabo day sa ang ilha dayng kahimtang karon is consequence ra day sa ilahang gipugas sa niaging adlaw or niaging panahon. Okay? Si Jonas igsoon usa ka propeta sa Dios. Okay? Dili siya mini nga propeta nga kanang magwali nga murag naog kwarta. No? Dili siya mini nga propeta, kung dili tinuod jud siya nga propeta alagad sa Ginoo. Legit ni siya, genuine prophet ni siya. Now, giingnan siya sa Ginoo nga Jonas usa ka adlaw. Lakaw atong dapita katong nga syudad ginganlan og Ninive. Kay mga tawo atong dapita labihan ka dautan. No, labihan ka makasasala. Gusto ko nga imo silang walihan. Aron makamata sila, makahibalo sila sa kamatuoran. Okay? Sabi yung mga igsoon sa day nakadungog si Jonas sa mensahe sa Dios, mga igsoon. Ang iyang gihimo, tanawa. Siya mismo kailang ang Ginoo nagistorya niya. Ngano man, propeta siya, anad siya makigistorya sa Dios. No? Kung ang usa ka tawo ngayang hiya sa propeta kay sa Ephesians sa fivefold ministry na may prophet, na pastor, evangelist, apostle, teacher, di ba? So, ang propeta ang trabaho sa propeta igsoon sanay siya makigistorya sa Ginoo. So of course si Jonas kay balo si Jonas
nga ang nagistorya niya ang Ginoo mismo. Apan siguro tungod kay ang sugo sa Ginoo bugat ra pa na niya kay maybe sa iyang kasing-kasing nganong muanha man kanong Ninibe. Mo na ko nang dapita nga mga maldito, mga barumbado, mga salbahis ang mga tao diha. Basin ba og mao hinuunay hinungdan nga mamatay ko or basin bugal-bugalan ko or unsay mahitabo nako kung muwali ko diha. So tanawa unsay gihimo ni Jonas igsoon ming supak siya sa tawag sa Ginoo. Ang iyang gihimo igsoon is apan inay mo adto Jonas 1:3. Apan inay mo adto si Jonas sa Ninibe, mipadulong hinuon siya sa Tarsis. Okay? So si Jonas igsoon nagtuman sa iyang gusto ning supak siya sa tawag sa Ginoo. Ning supak siya sa unsay gisugo sa Ginoo. Paminaw ma? Paminaw mo igsoon kay lahi na po ni nga revelation, lahi na po ni siya nga mensahe. Okay? So si Jonas kay bawo nas kamatuoran. Si Jonas kay bawo nagunsay angayng buhaton. In short, si Jonas kay bawo nas unsay sugo sa Ginoo. Pero si Jonas igsoon wala mo sugot. Okay? Iyang gituyuan nga muikyas siya, musupak siya, mutulibagbag siya sa tawag sa Ginoo. Again, akong baliko na gituyuan niya. Balikon pa ginako. Gituyuan gyud ni Jonas nga musupak sa Ginoo. No? Wala dili man ay maingon igsoon nga si Jonas nakasa nga wala niya tuyua. Gituyuan gyud niya igsoon nga ning tipas siya. Okay? Ning lakaw siya pero wa siya mulakaw padung sa Ninibe. Ning sakay siya glain nga barko igsoon nga padung dito sa Tarsis. Tarsis ba to? Padulong hinuon siya sa Tarsis. Okay? So in short igsoon, in other words, si Jonas wala musunod sa sugo sa Ginoo niya. Okay? Si Jonas naghimo siya og desisyon nga wala naka-align, wala ni sibo sa kabubuton sa Ginoo. Mao ni timan igsoon. Mao naa diri ang punto nga gusto nako ipaabot ninyo. Amen. Now, mao na to si Jonas naglipay-lipay, nakasakay siya og barko nga dili mao ang tumong niya. Dili mao ang sugo sa Ginoo niya. Mao to mga igsoon say nahitabo dara. Ang nahitabo mao ni. Apan ang Ginoo nagpadala og unos. Mao na ni ang consequence. Kusog kini kaayo, dili pa gyud siya ordinaryo nga unos kay naay kaayo. It means nga kusog gyud siya nga unos. Grabe, dili siya basta-basta nga unos nga mo relax ra ka. Kaya ko nakasakay naman kog barko kadaghan nga balod. Nakasakay na kog bangka nga kadaghan balod, naghinubig na gud mi. Sakayan nga balod or pambot. Apan kani nga time igsoon, ang unos nga gipadala sa Ginoo is kusog kini kaayo nga tungod ni ini na miligro nga maguba ang barko. Wow, maguba gyud sa kakusog. Nalisang ang tanang tripulante. Okay. Igsoon mao na ni, no? Si Jonas, listen carefully ha, mubo ra ni. Kani nga live. Si Jonas kay balo na sa kamatuoran. Paminaw mo dia mga Kristohanon. Si Jonas kabalo na og unsay maayo og dili. Si Jonas nakahibalo sa sugo sa Ginoo. Si Jonas kay baw og unsay angay niyang buhaton. Apan si Jonas mingsupak. Si Jonas misukwae. Si Jonas igsoon mingtipas. Tinuyuan yun. Tinuyuan nga pagpakasala. Tinuyuan nga pagdisobey ni Jonas sa Ginoo. Dili man ta matawagan ni dili ta makaingon nga wa tuyuan, no, tinuyuan niya. Tinuyuan niya nga musupak siya sa Ginoo. Abi yung mga igsoon kanida ang sala nga tinuyuan, lahi og impact. Basin nakalimot, basin na labyan, basin ba og kanang makalibot mo or katong akong gi-share ninyo kaniadto nalimtan na ninyo or kana bitong usay man gud kaning yawa kay basta na importante kay nga topic or punto gusto sa yawa nga salipda niya. No, mao nang kalimtan nato ni. Ayaw na ginumdumi ng waling Pastor James kay delikado ko ni delikado no. Ang yawa di ganahan aning tapika. Now, akong balikon igsoon. Kani daing sala nga tinuyuan, lahi og impact kumpara sa sala nga wala tuyuan. Balikon ako. Kanang sala nga tinuyuan gyud nato, kanang kabalo na tas kamatuoran. Dili sad basta-basta og impact ang consequence pinasahi ngano man tanawa. Una, ang Ginoo nagpadala og unos. Unos mao ning consequence. Okay? Pero unsa nga klase nga unos? Kusog kini kaayo. So kani daing muhimo tag desisyon nga tinuyuan nato. Kung muhimo tag desisyon igsoon nga tinuyuan nato bisag kay balo na tas kamatuoran,
Giingnan kas Ginoo nga ayaw na buhata na kay bawo na ka nga dili na mao kay wala na align sa kabubuton sa Ginoo. Wala na nisibo sa Ginoo, bisag maayo pa na igsuon kung wala ka gisugo sa Ginoo na, kung wala na align sa kabubuton sa Ginoo, na ginay consequence. Kabalo naman ka sa maayong buhaton apan nagama-gama kag imo. Tanawa, ang consequence ni Jonas tungod kay si Jonas mismo gisultian sa Ginoo. Si Jonas nakabalo na sa kamatuoran. Okay? Apan gituyuan jud ni Jonas, paminaw mo tuyuan, gituyuan. Mao nang ako ning ipasabot ninyo maayo igsuon kay kanida ang sala nga tinuyuan. Sala nga imo jung gituyuan igsuon bisan kabalo na kas kamatuoran, kabalo na kag unsay maayong buhaton pero mas gipili nimo ang pagbuhat og dautan kay naikog ka or basta unsa may rason mo basta imong gipili ang dautan. Bisan napaka kay choice nagatubang kas tentasyon unsa man ni ha? Dayonon di. Pero mas gipili nimo ang dautan kay balo na ka unsay maayog, unsay kamatuoran. Una, yes, kita naagi na consequence. Normal na consequence pero ang nakaapan lahi sa tanawa. Ang Ginoo nagpadala og unos man ni consequence. Pero unsang klase nga unos man ni pangutana? Sunod nga linya, kusog kini kaayo. Dili siya ordinaryo nga consequence. Mag-antos, no? Mabita na ubang mga Kristohanon magpa-advise nako mauna niya. Kay grabe na sila kalisod din. Samtang magpa-advise sila nako igsuon, murag nay conviction si Lord naam gunay gihimo sa una. Nga bisan kay bawo na siya, ako na siya gibadlong pero wa na siya patuo, nagbuot na siya, iyang gisundog, iyang pagbati, iyang gisunod, maunang naingana siya ron. Kaya ang consequence igsoon given. Again, lahi ning consequence igsoon. Nga kay bawo na jud kas tinuod, kay bawo na kas kamatuoran pero ning supak jud kas Ginoo, no? Naay unos unya kusog kini kaayo, dili siya ordinaryo, dili siya mild nga pagsulay. Dili sa ingon nga gaan nga pag-antos ug pagsulay kung dili bugat na kusog kini kaayo nga tungod dinhi na miligro nga maguba ang barko, no? Dili lang makada og kadaot nimo igsoon nga sulayan ka. Kung asa kang dapita makadamay pa ka anang mga naa sa duol nimo. Madamay pa imong tibuok pamilya, anak, mama ug papa. Yan naman. Kining supak kas Ginoo. Lahi man guning gitawag ta sa Ginoo igsoon. To all of the viewers right now, kung gibati gali ninyo nga gitawag mo sa Ginoo din tubaga. Buhata kung gitawag mo sa Ginoo igsoon gibati ninyo nga panay ministry. Di ba? Nga gusto ipabuhat si Lord ninyo. Buhata igsoon kay dili gyud basta-basta nga gitawag kas Ginoo nya musupak ka. No? Kay bawo na kas kamatuoran, kay balo na kas imong calling. Si Jonas gitawag sa Ginoo atong usa ka dapit nga Ninibe. Pero si Jonas nilikoy, nitipas. Mao tong naay consequence. Dili ordinaryo nga unos. Kusog kini kaayo tungod dinhi na miligro ang barko, nalisang ang tanang tripulante. Na word nga tanan. Okay? Tanang tripulante. It means mga igsoon nga tanang tao. Amen? Naapiktuhan. Mao ni tinod. Napiktuhan ang tanang tao nga duol ni Jonas. Tanang tao nga koneksyon ni Jonas. Tanang tao nga nakauba ni Jonas. Damay. Tungod sa iyang tinuyuan nga sala. Amen? Mao na yung gingon igsoon. Kung kabalo galitas kamatuoran, kabalo na tagunsay angayng buhaton, kabalo na tagunsay maayo nga ning sibo sa balaang kasulatan din. Mao na atong buhaton, dili ta magbuot-buot. Once magbuot-buot ta igsoon kanang nakasala ta nga tinuyuan, lahi og impact. Dili gaan ang consequence kundi bugat. Unos nga kusog kaayo, dili lang kay ikaw ang giunos, nga ikaw ang nag-inusara nga gisulayan sa Ginoo. Damay tanan nasa duol nimo. Siguro damay ang mga tao nga duol sa imong dughan, damay imong pamilya, murag mahog og dimalason silang tanan tungod nimo nganuan. Kay baw na kas kamatuoran. Kabalo na kag unsay mas maayo apan tinuyuan nimo nga ning tipas ka. Amen. Gituyuan nimo nga mopalayo sa Ginoo. Kay mas gipili nimo ang kwarta, ang trabaho, imong career, pero gitawag ka sa Ginoo, ikaw mismo kay balo ka nga gitawag ka sa Ginoo apan imong gituyuan. Kay balo ka nga dili maayo makigrelasyon ana kay wa na malipay ang Ginoo, imo gihapon gisudlan. Imong gisunod, imong pagbati bisan ang balaang kasulatan nag-ingon nga ayaw mo pagdali-dali og tuo sa inyong kasing-kasing kay bakakon kana, traidor. Ang pinakangilad og bakakon nga parte sa atong lawas kani atong kasing-kasing.
Pero imong gisunod, niingon na balang kasulatan nga, ayaw ka mo pakigiusa sa mga dili magtotoo. Pero ganahan ka kay gwapa, sexy. Ganahan ka kay gwapo na itrabaho. Ganahan ka kay afam. Diba? Pero biblically, it contradict to the word of God. Mao na igsoon nga naay consequence nga dako nga man. Why? Tungod kay balo naman ka sa tinuod. Lahi tong wala pa kay bawo kay murag gaan na ba kayo? Yes, na may sambingay ana katong sulugoon nga wala kay kabalog unsay angayng buhaton, bunalan. Pero katong kabalo na sa angayng buhaton pero wala gyapon ning tuman. Mas daghan ang bunal daw ang iyahang maangkon. It's biblical, sambingay na. Okay? Mo na igsoon nga laki og impact ning tinuyuan kaysa wa tuyua. Kabalo na kas kamatuoran gani, Kristohano na ka, aware na ka sa Bible. Kabalo na kag unsay nasupak sa balaang kasulatan din. So ayaw gyud nagbuhata igsoon. Why? Kay kung imo nang buhaton niya mo justified ka, mosabot ra nang Ginoo nako kay ang Ginoo ang Dios na to gugma man. Yes, ang Ginoo gugma pero kay bawo mo igsoon nga naghimo sa impierno. Naghimo siya impierno kay Diyos mo siya sa hustisya nga ang tanan nga musupak mo violate sa balaod sa Ginoo adto mauban sa demonyo sa usa ka adlaw nga maghukman sila didto sa init nga kalayo. Amen. Yes, our God indeed is the God of love. He is full of grace, gracia. No, He is full of mercy. But He is the God of justice as well. Muhatag siya hustisya. O kung unsa atong ipugas mo atong anihon. Again, lahi og impact. Ang impact, ang consequence sa sala nga tinuyuan lahi. Balikan ako si Jonas, dili lang kay siya ang nagantos. O dili lang kay gaan nga pag-antos nga simple lang nga unos, kung dili unos nga dako kaayo, nga tungod sa kadako ang barko maguba. Di ba? Tungod sa kadako, o siguro maingon ani gyud. Tungod sa kadako nga pagsulay igsoon or problema, magkalisod ang tibuok natong panimalay atong pamilya, maguba pa. Magkagubot tungod lang sa usa ka desisyon nimo nga gituyuan nimo pagbuhat og sala nga gisugo kas Ginoo pero imong gisupak ang Ginoo. Gisugo kas Ginoo kay bawo kag unsay angay buhaton pero ning supak ka, ning tipas ka, naghimo kag imong plano. Mao tong gisugat ka og unos. Mao tong naa kay problema karon, mao tong nagantos ka karon. Unya dili simple nga pag-antos kay matud pa sa balaang kasulatan. Unos nga kusog kaayo, dili unos nga mild ra nga hangin-hangin ra, no. Kusog kaayo nga ang tibuok barko posibleng muunlod. In other words, dako kayong problema. Dako kaayo igsoon nga consequence, dili lalim, dili basta-basta maglisod kag handol. So para di ta maparihan ni Jonas nganong tuyuan man nato. To all of the viewers right now, 220 viewers. 22 viewers, 222. Kung kabalo na kas kamatuoran igsoon, sunda ang kamatuoran, ayaw og supak. Kung kabalo na kang gitawag ka sa Ginoo, tubaga ang calling nimo ni Lord. Kung kabalo na kag unsay angayng buhaton, maunay buhata, ayaw paghimo-himo. Kay musugot kag sa dili kung aware na ka nga sala na imong gibuhat. Aware ka nga kanang gibuhat nimo dili mayo, pero nagtuman ka kay wa kay choice. Igsuon ang Ginoo mo pasaylo mangyapon pero dili ka kaikya sa consequence. Amen. Naa jay consequence lahi. Kunya, abi nyo igsoon, kay ako dyan i-share kay nahigugma ko ninyo. Ang consequence, dili ordinaryo. Nga naman, kay ang consequence, bugat siya kaayo. Nganong bugat man, pastor, kay tungod kay balo na magug ka? Kabalo na ka ba? Nya, imo pa dyan gituyuan. Okay ra lagi ni, kay naminaw mga sa simong pagbati, nga mauni mo sabot ra ang Ginoo. Kanas pastor, di na kasabot. Ang ubang tao di kasabot, pero ang Ginoo mo sabot. Yes, ang Ginoo mo sabot. Pero dapat po makasabot ta. Nga naay consequence nga ang Ginoo mo once naay mo violate sa iyang balaod na gyud consequence. Amen. Mo nay bantayan na nato igsoon, no? Kabalo na tas kamatuoran ayaw tuyui. Yes, dili ta perpekto pero dili na bot pasabot nga tuyuan na to. Amen. Dili ta perpekto. Yes, we are not perfect. Pero dili na bot pasabot nga dili ta perpekto, magpauyon lang pud ta sayop na. Magpadayon dato pagpakasala, ang nagpadayon na ba daw sa pagpakasala, matud pa sa huwan anak sa yawa. Delikado ta diha. Masayop ta, dili ta perfect pero gitagaan tag enough wisdom ni Lord nga atong i-determine or i-recognize ang maayog ang dautan. Dako naman ta, kay bawo naman ta sa kamatuoran. Once aware na ka sa kamatuoran igsoon, mao nay sunda ayo pagagamag imo. Kay dili lalim ang consequence. Tanawa. Okay ra ang taog si Jonas ra. Di ba?
Ang uban mo ingon man nga yes, ang uban ay punto. Ang sala ni Pedro, si Pedro ra. Yes, tinuod na pero lahi man gud ni. Si Jonas kabalo na sa kamatuoran. Si Pedro man to, lahi man to. Ang sala daw ni Pedro, dili daw mag-suffer si Juan. Posible. Pero sa si Jonas lahi man kay nga naman si Jonas mismo. Urgent man gud to nga gitawag siya sa Ginoo. Kay balo na siya unsay angayng buhaton, unsay mas maayong buhaton pero mingsupak siya. Ning disobey siya ni Lord. Unsay resulta? Consequence nya unos. Unsa man ang unos, pastor? Problema sa kinabuhi. No? Bugat kayong problema unya di po na matawag nimo pagsulay. Kaya ang pagsulay wala man natuyua. Ang pagsulay igsoon mao ni. Ang pagsulay usay sometimes magtuota nga ang consequence pagsulay. No. Ang consequence og pagsulay puro na siya sakit pero naay diferensya lahi-lahi nga naman. Ang pagsulay igsoon bisag wala kay gibuhat nga dili maayo, nagsunod lang ka as in, nagsunod lang ka sa Ginoo, nangalagad ka sa Ginoo nga matinud-anon, pero naay pagsulay, naay mga problema, pagsulay na normal na. Pero kaning ning sopa kas tawag sa Ginoo. Kay bao na kas kamatuoran pero ning tipas ka, dili na pagsulay. Consequence na. Amen. Mao na siya igsoon nga nganong gusto man ta masinati na nato. No, once we know the truth and we will walk in the truth. Amen. Kabalo kita sa kamatuoran din. Lakaw ta diha, kay bao kang dili na maayo imong buhaton. Ayaw buhata gyud kay magmahay gyud ka sa unahan. Wala bay pag magmahay nga maguna. Di ba? Nya og nanay consequence mo ingon din ta, Lord, ngano man ni Ginoo nga gitugot man nimo. Lord, ngano man ni nga ngano pa kadiha nga nakay desisyon nga gihimo. Ani ni say once gani in the first place, ang imong pilmiro pa lang nga desisyon sayop na ka, magantos jud ka. Pilmiro nimong desisyon, dili na kabubuton sa Ginoo, the rest ana nimo magantos jud ka. Amen. Mao na igsoon nga kita nga nanas kamatuoran Kristohanon, kabalo na tag unsay maayo og daotan, din buhaton nato ang mga butang nga nakapaymaya sa Ginoo. Dili nato tuyuan nga moingon ta, ayaw pailad sa yawa, ang yawa moingon na. Okay ra lagi na ayaw mugtuan ng pastor kasi pastor di gina kasabot. Pastor judgmental ra na. Ang Ginoo mo sabot okay ra lagi na. God is love, God is love. Puno sa grasya. Yes, but He is the God of justice as well. Naay consequence. Labi na kabalo na kas kamatuoran. Again, ako mong balikan. Kabalo na kas kamatuoran igsuon bugat ang consequence. Yes, naay unos, normal na consequence pero ang unos dako kaayo. Aside from that, dili kay ang unos dako kaayo nga ikaw ray nag-antos. Nadamay ang imong nasdool nimo, either imong pamilya, imong circle of friends. Ang tanan nga naay connection nimo kay si Jonas, tanan nga naa atong sulod nga barko man. Asa kang dapita, posible pang imong trabahoan di malason tungod nimo. Kay imong kasosyo sa negosyo di malason tungod nimo. No, naay course. Why? Because of you. Because you disobey God. Like Jonah. When Jonah disobey God, then here comes the consequence. Not an ordinary consequence. Kay dako kusog. Dili lang kay siya ang nag-antos. Nag-antos ang nasa iyang palibot na nga hadlok, na nga lisang. Amen? Pero igsoon, ayaw lang kabalaka. Kaya na ako i-share sa imo ha. Kung kay akong na-feel, igsoon, nga naay nagtanaw karon nga ang imong gibati karon ang imong sitwasyon, consequence na. Yes, si Lord, way matago sa Ginoo igsoon. Ma-feel na to na. I could feel it this time. Gi-impress ni Lord. Now, kung nakas imong kahimtang karon igsoon nga gibati nimo nga mao di ay nga naingani ko. Tungod ni kay ning gituyuan ako bisag kabalo na unta ko Lord. Di ba? Siguro kay lako na kadiha, okay? Igsoon ay lag kabalaka. Why? Ngano man. Ang atong Dios igsoon is the God of chances. You know the story about the prodigal son? Ang anak, tinuyuan to yung gihimo. Iyang gikuha ang mana niya. Iyang gikuha ang si tawag anay, iyang bahin. Nya dito siya, ang mangho dito, ang anak dito sa kahilayan, yusik-usikan ang kwarta. Pero sa diyang ning uli siya. Unsay nahitabo? Gidawat gyapon siya. In other words, our Heavenly Father is the God of chances. So kung ningtanaw ka karon nga imong gibati nga mao din ni among sitwasyon karon na ingani ni kay tungod jud ni now I know and I realize today tungod ni sa akong desisyon from yesterday. Kay once na kay desisyon nga gihimo nga wala malipay ang Ginoo niya kay balo na ka nga dili na maayo. Na jud kay consequence. Now,
Ayaw lang kabalaka kay nganuman ang Ginoo is the God of chance. Mao bitong gipamata ta sa Ginoo karong buntaga kay naay paglaom. Kay kung wala pa kay paglaom, wala pa kay chance igsuon nga mas muuswag, mo improve, ma-develop is wala nang takapamata sa Ginoo karon. Apan gipamata ka sa Ginoo uban sa paglaom. Why? Tanawang nahitabo ni Jonas. Yes, nasukko ang Ginoo ni Jonas pero naglabi gihapon ang kaluoy sa Ginoo niya. Sa diyang si Jonas na sa ilawom sa isda, gikaon man to si Jonas sa dakong balina, nagampo siya dito. Ang presence ni Lord, naagyapon ang conviction ni Lord. Jonas pagrepent sa imuhang gihimo nga dili maayo. So sa ilawom sa isda, igsoon si Jonas nagpray na ngayon siya pasaylo sa Ginoo. Kabalo na mag-unsay na itabo na, gipasaylo siya. Gipasaylo sa gitagaan sa chance sa Ginoo. Unya giluwa siya, gidala siya sa dakong isda ngadto sa Ninibe sa dapit din adto siya mawali. Wala na siya nakinanglag sa kinan. Unya continue ang ministry. Ang tawag nimo magpadayon. The truth is this. Kung giunsa ka pagtawag sa Ginoo, bisay kapila pa ka igsoon mo tipas. Ang pagtawag ni Lord nimo nagpabili na. Like what happened to Jonah, ming tipas siya sinati siya gibugat nga consequence apan. Kung atong basihan ang story ni Jonas igsoon, ang consequence ning stop sa dihang nagrepent siya. Sadang si Jonas iyang girealize ang iyang mali. Mao tong nagpatambog siya sa dagat, di ba? The moment Jonah realized his mistake, okay, his failure that time. Nagpaubos siya. Iyang gingon mao to nga kuan siya. It's katong ning angko na siya nga siya nakaingon. It means Jonah nagpaubos siya. Ingon siya nga, tungod manggunin ako, kay ako usa ko kahebrohanon nga nagsimba sa tinuod nga Dios, nagsimba ni Yahweh. Gisugo ko niya sa Ginoo, pero ning supak ko, mao ni hinungdan ako'y nagdaan ig unos. Amen. So mauto nga, aron mo hunong ni itambok ko. So si Jonas nagpaubos. Listen. Para to weather the storm. Okay? To weather the storm. Ang storm, igsoon, mahunong is just accept or just humble yourself, igsoon, unya paubos, unya ang kunay mong mali, pag hinulsol. Tanawa si Jonas. Si Jonas, igsoon, yang giangkon, yang mali. Nagpaubos siya, matong nagpatambog sa dagat. Ilalom sa isda nga nagkaon niya, nagampo siya, nagrepent siya. Nga nanaat siya, higilon, mabalik, kumoto. No? Ning balik si Jonas sa pagkatinawag niya, gitawag siya, nga mao ni Jonas, madto katong dapitaw. So si Jonas, ning adto, ning padayon siya adto, nga dapit. Kung asa siya gisugo sa Ginoo. Diyan na ito makita, igsoon, din ning stop ang consequence. Ning stop ang bagyo. The moment nga gitambog si Jonas, igsoon, minghunong ang unos. Bot pasabot, igsoon, minghunong ang consequence sa dihang muangko na ka. Ang uban manggod mga Kristohanon, mo justified yun. Kuan manggod ang Ginoo mao ni. Kuan manggod si Lord kay musabot raman na. Ayaw na lang sala ang kuna na lang usahay kay si Lord. Masuko na lang hinunatong maayo kay ngano man. Bisag sala na mo justified ka. Mag-search din kag verse sa Google. Sa lipdan imong sala. Sige, mangita ko unsa to verse nga mo salip ko dali. No, ayaw. Kay bawo gali ka nga na sala na kay naamay Holy Spirit mo konbiktar nimo. Nasayop ka, nasayop ka. Ayaw justified diha. Ang kuna na lang. Kano man, once mo angkon ta sa tong sala ikson, magpaubos ta din mohunong ang consequence. Once mo angkon ta sa sala nato, magpaubos ta sa Ginoo. Mohunong ang consequence. Example si Jonas. The moment si Jonas ni angkon sa iyang sala, niangkon siya nga ning tipas siya, ning ikyas siya sa tawag sa Ginoo. Gihagbong siya, paghagbong niya sa barko, unsa ni tabo? Nihunong ang consequence. Nilurang diha dayon. Tanawa akong basahon tagaan ta mag ebidensya. Tanawa na ko iksona, sadang si Jonas gitambog. Okay? Okay, kay kuan man to. The more igsoon nga si Jonas naa didto, nagkakusog tanawa. Misamot kakusog ang unos, giingnan si Jonas sa mga tripulante, unsaon ka man namo aron mulinaw ang dagat, tanawa. Giingnan si Jonas, unsaon ka man namo nga mulinaw ang dagat, unsay gitubag ni Jonas? Itambog ako sa dagat aron muhunong ang unos kay ako'y nakaingon ini. Okay? So padayon ta. Unya gialsa sa verse Jonah 1:15. Unya gialsa nila si Jonas o gitambog sa dagat. And then listen, kung say may tabo. Okay, kung balikon, unya gialsa nila si Jonas, gitambog sa dagat. Ang naitabo mao ni. Og diha-diha, ha? Og diha-diha mihunong ang unos. Instantly.
automatically the storm stop. Why? Kay si Jonas nagpaubos. Si Jonas naghinulsol. Miangkon sa iyang sala, gitambog. Gitambog sa igsoon, nagpalabay sa it means is a sign of humility. Si Jonas, wala mo justified. Si Jonas ni angkon. Once mo angkon dito sa tong gibuhat nga dili maayo igsoon, mangumpisal tas Ginoo, mga liyopo ta ba. Muundang ang mga dimalas or di man na dimalas pero sa kalibutan ang tawag na dimalas pero it's consequence in the Bible, it's called consequence or unsa po na karma or ang uban po moingog gaba. Muundang na siya igsoon. Once we admit our failures, we repent, mag-inulsulta, maora din ay tambal igsoon. So if there's anyone right now feeling nimo nagsuffer ka karon tungod sa imong desisyon ni agi, sayon ra igsoon aron maundang na paginulsol, balik sa Ginoo tinud-anay. Si Jonas ning balik man ilhanan nga ni balik si Jonas, ning balik siya nagpagamit sa Ginoo, ning adto siya tong dapit kung asa gisugo sa Ginoo. Amen. So delikado din ikson, balikon ako no, delikado din ning kahibalo na tas kamatuoran unya atong tuyuan jud og pagpakasala. Again, delikado ning kahibalo na tas kamatuoran igsoon. Kabalo na tas sugo sa Ginoo. Apan ning supak ta kay dili lalim ang consequence nga masinati na to. Unos nay unos consequence pero dili ordinaryo kundi kusog kaayo nga unos. Unya, aside from kusog kaayo ang unos, dili kay ikaw usa ang magantos. Tanan imong connection, mga duol nimo, pamilya, anak, papa, mama, tanan maapektuhan like what happened to Jonah. Apa na nakanindot lang igsoon. The next verse, the next line sa story ni Jonah is very comforting. Ang atong Diyos sa kahigayunan. He's the God of chances. Once magpaubos ta, mo repenta, mo balik, tas Ginoo atong hinulsulan, igsoon niya, dinaan atong balikon, atong gibuhat. Then, mohonong ang consequence. In other words, si Lord, na consequence, si Lord, God of justice. Si Lord masuko, gyud kung makasata. Apan mo patigbabaw, gyud iyang gugma. Mura na bitaw nagkita atong anak. Isa may mga ginikanan diya nga bunalan yun yung anak. Makasa, ako sad, kung masawa, bunalan na mga anak. Unsa man ang bunal? Expression of our love to them, to our son. Bunalan na mo, maghilak. Pero taod-taod, luuyoy. Gakso na po naman, di ba? Nag-chance. Inga na si Lord, maglabi ang gugma. So sa diyang gi-admit niyang sala, maunang ning undang ang consequence. Igsoon. Before na ko ni-end ang message, I just want to remind everyone, to all of the viewers right now, isulod yun ni sa inyong huna-huna, alimpatakan o kasing-kasing. Nga kung kabalo na tas kamatuoran, kabalo na taon say sala, dili maayo, ayaw gyud tuyui. Ayaw gyud supaka ang sugo sa Ginoo. Kay kung kabalo na ta, pero ato pa yung gituyuan, bugat na consequence ang atong matagamtaman. Amen? Dili lalim, dili simple nga unos problema, dako kaayo, basin hinuog, dili ta kahandol, nganong ato mang tuyuan. Amen? Kung kabalo na ta sa kamatuoran, diha talakaw ta, uban sa grasya og tabang sa Ginoo, makalahutay ra lagi ta. Uban sa giya sa Espiritu Santo igsoon, makaya na tong tanan. Ingon si Pablo, for I can do all things through Christ who gives me strength. Mahimo daw niya ang tanan. Grabe mga pagsulay ni Pablo, pero makaya daw niya. Tungod sa kusog nga gihatag sa Ginoo kaniya. So ingana sa taigsoon. Amen? So to all of the viewers right now, kung naay nagtanaw karon nga gibati nimo nga gisugo ka sa Ginoo anang usa ka butanga, sunda, ayaw supaka. Kay kung imo nang supakon nya kay balo na ka, basin mapareha kang Jonas. Dili ra ba ikaw ang mag-anto sa consequence, apil ang mga duol nimo. Posibleng madamay imong pamilya. Kay ngano man lahi dayas kay lahi ang consequence. Bugat ngano man kabalo na magutas ka matuoran, pero ato pa jung gituyuan. Amen. Igsoon, unsa may gipabuhat ni Lord nimo, buhata na nga kinasing-kasing. Buhata na bisan bahala hunahuna mo lisod no. Gisugo gali ka sa Ginoo kay makaya na nimo. Once gisugo ka sa Ginoo, dili kabiyaan sa Ginoo ang dapita, ubanan sa kaniya.
Amen. Delikado ang sala nga tinuyuan, bugat o consequence. Let's pray. Hallelujah. Father in heaven, thank you so much for your word. Imong mingi panumduman karong kapunon about the consequence sa sala nga tinuyuan. Dili ilalim Ginoo, mag-antos Ginoo tungod kay among gituyuan. So Lord, tabangi mi. I pray to all of the viewers right now, Lord God, nga tagaig mi kaisog Ginoo nga mobarog sa kamatuoran, Lord. I pray nga dili mi mo give in sa temptation. Madali-dali og say yes sa offer sa kaaway Ginoo. Apan bisag unsa imong isugo kanamo, bahalag bugat sundo namo kay ikaw may nagsugo nini. Ug nasayod sa Lord nga wala kay isugo nga di namo mahimo. Wala sa kay isugo namo nga bisan lisod sa among pananaw apan dili igud minimo biyaan kung dili ubanan minimo. Lord, I pray nga kaning mensahe nga among nadungog karon Ginoo, dili nimo labay nga kawang. Apan mao ni hinungdan nga magmatngon mi sa tanan namong pagabuhaton. Mao ni hinungdan nga mutuman jud mi sa imong sugo bisan usahay lisod. Kay dili lalim ang mosupak sa imong sugo Ginoo. Dili lalim kung tuyuan namo paghimo og sala. Dili lalim Ginoo kung tuyuan namo nga motipas mi sa among tawag nimo. Kay bugat kay ang consequence. Lord, tabangi mi nga dili ka namo i-deny. Tabangi mi Lord God nga mobarog mis kamatuoran Ginoo. Nga bisag magkadagma-dagma mi pagsunod nimo dili gid mi mobalik sa agi. Kung dili magpadayon mi sa unahan hangtod sa imong pagbalik, hangtod Ginoo nga maabot mi sa dag-anan, hangtod maabot mi sa among gipangandoy nga langit. Nga lunlun kalipay kalinaw ang among matagamtaman. Lord, again, salamat. Salamat sa imong mensahe. Very comforting word. And I pray also, Father God, if ever there's someone who are watching this time nga iyang gibati nga ang natabo karon consequence sa iyang decision. Lord, tag-ibutang ang paglaom sa iyang kasing-kasing nga dili pa ulahi ang tanan. Once mo admit mi sa among failures, among sala, mo stop gyud ang unos. Like what happened to Jonah. Unya magpadayon mi sa pagbuhat sa gisugo nimo namo, Lord God. Salamat Lord nga wala kay paglubad ang imong gugma. Bisan makasala kami Ginoo, bisan tinuyuan apan eventually ang imong gugma mupatigbabaw jud gihapon Ginoo. Tinuod jud Lord God, indeed you are the God of love. Salamat kay Ginoo. Lord, panalangini ang tanang viewers karon. In Jesus name. Unsa man nga area karon sa ilang kinabuhi nga need nimo hikapon sila. Nga need nimo mulihok ka og ang imong milagro mo manifest. Mulihok ka ng dapita. Na may nang inahanglan karong kaayuhan Ginoo nga mga grabe nga balatian Lord God. Ipabati ang imong milagro Ginoo mo manifest sa ilahang balatian karon. Either sa physical or emotional wound. In Jesus' mighty name. You're the same yesterday, today, and forever. Kung imong nabanhaw ang patay sa una Ginoo. Mga klase-klase nga mga gabi nga masakiton giayo nimo. Kana usab nga mga igsuon namo karon nga nay balatian. Kaya nimong ayuhon na Ginoo. In Jesus' mighty name. Thank you Lord. Salamat Ginoo sa imong kaayo, dalaygon ka sa walay katapusan. Dalaygon ka Ginoo. Ikaw nga Dios nga milagroso, puno sa grasya ug gugma. Usahay imo ming bunalan kung musupak mi, apan way undang gihapon imong gugma kanamo Ginoo. You are the God of chances. Bisag kapila mi na dagma Ginoo. Wa jud ka mapuli pagdawat namo pagpasaylo. Salamat kaayo. Salamat Lord. And Lord, this time among pabuton ang mga milagro gikan kanimo. Mga kahibulungang butang, gikan kanimo among pabuton uban sa pagtuo, and himua lamang kaming angayan takos sa makanunay aron imo ming piyalan sa panalangin. Lord God, thank you. Dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat nga ikaw nga Dios, amahan namo nga nakakita sa tanan namong panginahanglan. Walay matago kanimo Ginoo. Salamat kayo Ginoo. Bisan ang among mga luha nakasabot ka. Thank you that you are the God of chances Ginoo. Walay paglubad imong gugma, unfailing love. And thank you for your mercy that always new every morning. Salamat sa imong pagkamatinud-anon kanamo. Nga bisan usahay dili mi matinud-anon, apan nagpabilin kang matinud-anon kanamo. Thank you Lord. Thank you Holy Spirit. Thank you for your word Lord God, and thank you for your holy presence nga among nasinati karon. So niningtak naa Ginoo, again among paabuton ang mga milagro. Kaayuhan sa balatian, financial breakthrough, divine protection, tanan mga kahibulungang butang.
nga imong ipasinati kanamo. Pabuto na mo uban sa pagtuo amo kining giampo, gipangayo, gipasalamatan daan sa gamhanang ngalan ni Hesus. Amen and amen. Whew! Again, mabungahong kahaponon. Sakto kay ni nga oras kay mag-prepare ko para magkuha sa akong anak. So, that's all for this afternoon, mga igsoon. This time, akong ibalik ang tanang dungog ug himaya. Sa atong buhi nga Diyos, walay lain nga isa, si Lord ra. Okay? Anyway, again, thank you sa mga subscribers and followers and viewers and star senders. Unsa man diha, salamat ninyong tanan. Kanunay. Ang Diyos magapanalangin kanatong tanan. Amen. Iyang kalina o kalipay maguban kanato. And before na ako ni siya i-end, igsoon, Sister Mary, thank you so much. Thank you so much. Kabalo na ka. God bless. Before na ako ni end, I want to encourage everyone again and again to invite your friends to follow our page. Aron mabless pod sila. Dili lang kay kamo ang makasinati sa presence ni Lord. Sila pod. Amen. Maybe one of them nanginahanglan og comfort, nanginahanglan og healing emotionally. No, na-depress sila, no? Wata kay balo, usa sa imong higala. So ako mong encourage nga just invite them in our page. Atuaning tanan, this is for the glory of God. Amen. So that's all for this afternoon. See you again maybe later tonight ug makalugar ko. Brad Ber Castillo, lunglib ta kanunay brother uban sa grasya sa Ginoo. Okay? So ang akong ikabilin, kabalo na mo, kanunay lang tang ampo ha, ampo ta permente. Aside nga nag-ampo ko, pag-ampo, san mo? And then, ang ampo ninyo, uban na og amping, uban ni og amping. Dili yun na magbulag, no? Ampo o niya amping ta kanunay. Amen? So God bless everyone, keep safe. To God be all the glory. See you next time, or see you tonight. Itugot sa Ginoo igsoon. Amen?